Dakbayan sa Davao gipanganlag fourth safest city sa tibuok kalibutan base sa user contributed survey nga gilusad sa Numbeo, numbeo.com. Gikan sa 9th rank sa miaging buwan, ang Davao nakakuha ning buwana og 82.17 safety index o 17.83 nga crime index. Ang Osaka, Japan maoy kinaluwasan sa tibuok kalibutan nga dunay 84.47 safety index. Misunod ang Seoul, South Korea sa ilang 83.42 safety index, dayon ang Singapore sa ilang 83.36 safety index. Gawas ning mga syudad, nalakip sab sa listahan ang Bursa, Turkey, Espoo, Finland, Bergen, Norway, Heidelberg ug Stuttgart sa Germany ug Bern, Switzerland.